Na mongguloy jud kay to si Tumboy nalagot ti gahapon kay iyang gikuan kining ako gipasingan lang niya sa iyang dulaan nga nalubat. Na amo kayo ako papasingan lang nga dugay kayo kung abis kag siya ray kuan kining sige dula wala ko niya paabutan. Na namiya pangahon nato oy. Na imbis amon tanim bulduso ning kuan o kalsada o kay lapo kaayo na dagko kay glibaong. Na ako nalay mabako-bako diri kilagot kay si Tumboy na ang tamo ka punin na piniganin na ako nalay bako-bako diri na tamo ka nin na pinigan na natumba pag yun akong bako na naguban na ni Ron na di na kaya o. Nawa na nang ano natumba mo po daw ka unsang nag-drive ani tanga kaayo na abrihan na lang ko ni direct para dili mo overheat. Oh no, ako nalabak ko dira na kinin lang akong bakuon di na hinaya po mo bako ani di man kadaog. Nawa na natumba na pod na tanga agyudanin drivera oy. Na hubog mangguro ng driver ane. No. Namoto na lang ko ila tumboy ba dito na lang ko ang para kuan kung matumba akong bako iyang kuan nun sa iyahang dump truck kanan ipatindog. Na dito na lang kumuan to sa ila para matiwas to namong kuan para matiwas to namong dalan dito nga guba na katon na lang ang buldoson na pulsa sa akong buldoson na dili day ko magbako-bako di ay na dili na lang ko kay clean pa na ano na ako bye. Na ako din pa daron na ibaba na ko ni na dugay kay katangas na nimbabag pa dyan ang bato na kani buldoso na ko ni na gahiapon sa mga yuta diri oy na siguro kay naguro trisyo diri maong gahi kayong yuta na patraso na lang din na ako na aning ba bagbaling isa kine buldoso na ko ni dire na para mapatag na ni diri kay kuan kaayo bakilid nali ko na po na iko na po na ninduta dyan niya akong bulldozer ay kay musunod dyan sa ako bye na hapit na mapatag na bulldozer na po na ako di ay di ba patag na patuyo ko na po na ako na patag
Baba na po na ako. Na po si Tumboy di ay diri o, na-duty na po, na nagdula-dula na po siya dara, nagbuldos-buldos, na napatag-patag na daw yahang gikuan daw, yang gibuldos, na tabangan din na ako ni siya. Hoy pangag! Na po ning lagot kayog nang na malubat na po niya akong kuan, akong dulaan. Na nga na ako may kuan nun nimo, ako may pasangin lang nimo. Alangan, malason man kay kagnaong. Na wala bi ako nangaway sa imo. Wala, ingkiton ko ng wait ni mo. Kaingkit baday ka nga pangagmang ka, na yun sa dati ka be. Alangan, balingag man kay kasugoon. Dili naman ko mabinalingag, na mutuman naman ko. Bantay ka ha, magbinalingag na pud ka ha. Dali na, magdula na ta. Sige, awanan ako ni diri o, kay para na kay bulduson. Na pagtan-aw pod, magasgasan gay na akong bulldozer. Na iatras po na no, na kabalang magbako ko dira Lagi, atras na ako. Sige na, pagbako na. Lagi, na pagulat god na, purado mong kaayo ni. Itapok po, buldo sa dira o, kay para na ako'y bakuon, akong ipangbutang sa kilid. Nasa mukha, aning lang piniga, mapaakan gani ko, paakon buti ka ba? Na, pariya man mong hawak sa lampinig, gamay kaayo. Ay nawayo, nabuldusan na ba, kaya akong bakuon? Ulat, God! O, tama na na, bakuan na. Naipaduol na lang na imundang truck diri sa kong bako, kaya kung sudlan. Sige. O, sige na. Sige. Naunsam lagi mo. Oy, di man matunong, di man kakabalo. Nakabalang bako, pakuga practice, na purado mong kaayo. Ano nga, dako pakitag trabaho nun, na. Gamay pakitag na lihok. Napaspasan lang na ako. Naamaw naman kagi mo na magubaga ni na akong damdang na. Naupo ko rin akong driver, nadan niya po sige katumba, lagot kayo. Na, ikaw guro yubo ka, ikaw may nagdala sa remote. Na dili manggod, natarong mo naman ako. Sige dayon, na madaot ganin na akong dump truck. Na arte kaayo, na madaot man yun na kay kuan man gigamit. Na, dili man na madaot o gamito, nya imo mang banggaan mo ang madaot. Gibanggaan, batay na wala man. Sige na dayon, imo man yung tuyo-tuyoon. Wala at god, na Amawan jud nimo gimuoy, imo man lang gipaupa sa akong dump truck. naasiyar ang manggoy ni Opa na, nagkiyod-kiyod na. Na, bahala ka dyan mo, namunin ako. Na, ako na pwede pasingan lang nga nag-upa. Na, ikaw po, bastos mang kaayo ka, nag-upahan mo nimo. Na,